Human sa sunod-sunod ng mga GMA Regional TV, Kapuso Campus Tour, the Regional Masterclass Series, ngadto sa mga partner universities ug mga colleges. Karon ang mga milangkob na usab sa RTV local news teams ang gipaubos niini. Samtang paghangop sa kausaban, usa sa mga hiyas nga angay ang huptan sa mga regional teams aron makabot ang kalampusan. Si Nico Sereno sa report. Unang mipaambit si Audrey May Domasian, Senior Social Media Producer sa GMA News Online sa tips sa pagpangita ug mga maayong news stories online. Iyang gipahibaw nga online usa sa mga abunda nga mamahimong kakuhaan ug mga balita. Nagsilbing resource person sab si Mariz Umali, anchor sa Balitang Hali Weekend ug senior reporter sa GMA News aron pagpahinumdom sa mga regional news team sa importanteng butang, paghipos ug mga balita. Samtang laing senior reporter sa GMA, Rafi Tima, kinsa anchor usab sa Balitang Hali, mipakita sa makuhang mga benepisyo sa regional news team sa paggamit sa bag-o nga mga teknolohiya. Iyang gipakita ang iyang exclusive video sa Marawi di inahimong sentro sa gubat, tali sa kasundaluhan sa Pilipinas ug sa mga sakop sa terorista. I'm splitting it into two. The first one is user-generated content, which is how to get content from social media and use it in your newscasts or use it in your shows. And the second one is how you can use social media for your own newscasts, so vice versa. Samtang gipaambit sab sa Senior Program Manager sa State of the Nation with Jessica Soho, Maria Cristina Pascual, ang pagkaligdong ug ang saktong pagkatimpla sa mga istorya nga maoy nakapahimo nga #1 sa SONA. Gipaambit ni Lee Joseph Castel, Senior Program Manager, nganong nagpabilin nga #1 ang Kapuso Mo Jessica Soho. It is designed to be the home of exclusive interviews with major newsmakers of the day, as well as to give in-depth investigative reports powered by GMA News Research. Jessica Soho, hatid ang world-class. Austria, ito ang world-famous na Igloo Resort. I survive! Hello, pleasure to meet you. At makabuluhang kwento ng Pilipino sa mundo. Sila si Chona Carion, Senior Correspondent ug Suzanne Alweta, Program Manager sa Balitang Bisdak, mipaambit sa ilang nakatunan sa duha ka adlaw nga masterclass. Si Oliver Victor Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV, mihulagway sa kagamay pa sa Regional TV kaniadto. Apan dihang inanay misagop ug mihangop sa kausaban ang mga regional news team, hinay-hinay sab nga milambo ug miuswag ang mga GMA regional stations. Nang hinaot si Amoroso nga ang nakatunan atul sa duha ka adlaw nga Regional TV Local News Summit, mas maghatag pa og kaikag ug kasibot sa mga regional stations nga mohimo sa kausaban aron makabot ang gidamgo nga kalambuan. Kung natatandaan nyo, yung GMA Regional TV was just a small group, a tiny speck in the network na lumaki, naging importante. We are relevant because we embrace change and we all work hard for it. Kabahin sab sa Regional Summit ang pag-ila sa natampo sa mga regional stations nga nakahatag og dungog sa GMA Regional TV. Gihimo kini atul sa dinner and fellowship. Nakuha sa Balitang Bisdak ang ikaduhang dapit sa team performances. Nico Sereno, Balitang Bisdak.